Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumod. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Samar. Okay guys, awa taka-update sa ato ang mga panghitabo sa atong lungsod tungod sa signal niya di taka-upload sa mga nangaguba nga bay unsay nahitabo ang bagsik sa bagyong Odette diri sa lungsod sa Matalom. Kay sa kadaghanan daghan jong naguba nila pa mao kunoy pinaskuhan kanatong diri sa atong lungsod, pero siguro nahitabo ni adunay hinungdan kay ultimo ang ato ang simbahan naguba man gani kay bagyo. Ang bagsik ni bagyong Odette kay ang atop simbahan pag-upang nahuman, pero adunay damages nga gihimo si bagyong Odette sa atong lungsod. Ultimo sa munisipyo kadtong mga bahay nga wadag atop kadtong na totally damaged kay ang tungod sa kakusog sa ni bagyong Odette dire nga miilabay sa ato ang lungsod. Ato ang munisipyo naguba na damage ang ato ang mga bahay sa Sabang, medyo na ay nahanaw o naanod sa tungod sa kakusog sa bad. Bisan pa ingana ato gayong i-celebrate gihapon ang Pasko o bagong tuig kay ang Pasko maoy panahon sa natay paglaom nga makuha o panahon sa matag pamilya nga makaghi kanang adunay panaghiusa ba, magpanahon sa pagpundok-pundok nga panahon sa kuan. Di gihapon ta mawad-an og paglaom kay bisan pa sa kalisod nato karon, pero adunay gihapoy paglaom nga moabot kay maingon man lang nga inighuman sa gabi adunay gihapoy adlaw nga musinag sa ato ang kuan ugma kay lisod pag-uban lison pang udawat kuno kay tungod sa nawad agbay pa nga lisod labing lisura. Ato ka palikon ko magpabiling ta nga di nato ikuan kay siguro adunay hinungdan ang pagguba sa atong mga bay. Mas monindot pa siguro o kuan daghan pa siguro mas mo improve pa ang ato ang kuan kay si bagyong Odette mao joy murag naka-trigger sa kuan ato ang Pasko. Okay. Bisan pa nga na di ta mawad-an og paglaom, di ta mawad-an og mga kanang kuan pag-asa kay di man ingon nga maura na kay na pa may umabot nga ugma. Once again, maayong Pasko og bulahang bagong tuig kaninyong taga Matalom. Bisan pa sa pag-abot ni bagyong Odette ato gihapon i-celebrate ang pagkatao sa atong Ginoo. Once again, maayong Pasko ug bulahang bagong tuig kaninyong tanan nga taga Matalom ug alang sa paglaom nga moabot diri sa atong lungsod ug pag-recover sa kay daghang jong damages, di ta mawad-an og paglaom. Once again, maayong Pasko o bulahang bagong tuig kaninyo Matalom ni. Iko live diri sa Christmas tree sa San Jose Paris kay maora ni nahibilin kay ang plaza naguba o di ta mawadaan og paglaom kay human sa gabi adunay adlaw nga musubang sa akwan.